Abi ninyo sayon, abi ninyo dali, Paminaw sa tinuod, dili ni binuang diri. Unsa ka broker, Daghan ka giagian, seminar ug training, walay kapuyan, Bayranan sunod-sunod, murag walay katapusan, taxes ug requirements, tanan kinahanglan, Pagkuha'g lisensya, dili basta-basta, PRC pa lang daan, murag lisod na kayo basta, CPD pa gyud, balik-balik ka skwela, para lang masiguro nga legit ka sa industriya. Dili ni shortcut, dili ni dali, kung gusto ka musulod, andama imong sarili, kay kung magpataka ikaw ray alkanse, sa balaod karon di na pwede ang chance. Dili Lalím ang broker, ayaw mo pag-ilad, Daghan ka giagian bago ka makaangat, inday ug dodong pamati sa tambag, ayaw pagdali kung dili ka andam. Mulay nanay balaod, di na pwede magpasagad, kung dili ka accredited nagpangyud ka diretso dayon, ayaw mo kasuko, tinuod ni tanan, mas maayo magandam kaysa magmay sa ulahi nga panahon. Naay uban kolorom hawot kaayo murag pro, pero sa tinuod sila pa'y kusog mangilad sa tawo, manulotay pagyud kuhaon imong kliyente, walay respeto sa hustong ahente. Naay pagyud style nga free lunch kuno, pero illegal di ay delikado kaayo, dili man na pwede ayaw pagpadala, basig ikaw pa ang madamay sa ilang problema. Si Yeji ug NB ready na sila, kung masakpan ka wala na'y lusot pa, kay balaod na ni dili ni joke, kung dili ka legit ikaw gyud ang ma-bro. Dili Lalím ang broker, ayaw mo pag-ilad, Daghan ka giagian bago ka makaangat, inday og dodong pamati sa tambag, ayaw pagdali kung dili ka andam. Kung gusto ka galin nagisasakto, ayaw shortcut kay ikaw ray maigo, mas maayo limpyo imong pangalan, kayang respeto di mapalit bisan unsa kadako imong halin. Mao ni akong storya gikan sa kasinatian, dili para manghadlok, kundi para maggiya sa tanan. Kung musod ka ani, buhat ka og sakto, kay ang tinuod nga kalampusan nasa limpyo ug legal nga lakal. Dili Lalím ang broker, ayaw mo pag-ilad, Daghan ka giagian bago ka